Claudine nag-birthday kauban ng pamilya ni Marjorie Barretto. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Claudine Barretto nag-celebrate sa iyang 36th birthday kauban ang pamilya sa iyang sister na si Marjorie Barretto. Sa hulagway nga gi-post ni Claudine sa Instagram, makita dinhi nga nag-dinner siya niadtong Domingo kauban si Marjorie ug mga anak niini nga sila si Julia, Claudia, Danny ug the rest of the Barretto family. Samtang si Marjorie nag-post og hulagway nila ni Claudine sa Instagram. Matod ni Marjorie nga, they say time heals all wounds, but for the deeper and more painful wounds, I know only God in all His mighty power can heal my heart and Claudine. I realized last night that God is greater and bigger than all the pride and unforgiveness we both had for each other. Happy birthday, Claudine. May this year be all about doors of opportunities opening up for you, lots of work, love, and laughter. Dili na kini ang unang higayon nga nagkuyog si Claudine ug Marjorie sa usa ka photo. Hinungdan sa 18th birthday ni Julia ni atong March 10, usa sa mga special guests si Claudine sa maong celebration. Absent lang sa birthday ni Claudine mao ang iyang usa ka igsuon nga si Gretchen, kinsa naa karon sa United States kauban ang anak niini nga si Dominique ug ubang mga non-showbiz friends. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.